Kaya gusto gid nila diri ka nang magtrabaho ka, no? Dapat on time ka sa trabaho kay. Okay guys, good morning. Ay, Sabado na, last day sa last day sa atong trabaho na pud karon, no? So kadalasan sa mga company dire, tama nag Biyernes ang trabaho. Usually ang mga pahulay gid dire Sabado ug Domingo. So naa yung mga kumpanya pod na lahi ang rules. So amo kuan Domingo ug Lunes. So ugma pa. Last day na ang amo ang trabaho karon. Sabado. So ugma pa akong pahulay og sa Lunes. So medyo maulap karon, no. Nara dagom. Magulan siguro nig dagom unya. Kaya gusto gid nila diri ka nang magtrabaho ka, no. Dapat on time ka sa trabaho kay nailabya gini nga lugar sa on time sila sa oras ba. Halos sa lahat nga kuan diri mapa transportasyon man o unsa nga kuan basta oras na gani ang hisgutan. Pinaka-importante gid ang oras diri, no. So gusto kay na nila na ahead of time na naka, for example aning trabaho minutes before sa inyong time or 5 minutes dapat na naka. So mo na gusto nila usahay gani mag kuwang ka 15 minutes pa ang time na abot na ka sa Gimosyo or sa Kaisa. Puri-purihong kay naan nila nang tawag ana daygon kay na ba. Ako kay siyempre na time na sayo ko napoy time na dili man ingon nga late gid kayo, late lang og tag 1 minuto ana dili magubot-buton, dili man at least mo na ako kinagi time na pertin tugnawa ay parehas ani karon bintahan na February pero di na kay sa ingon anak kabugnaw ba. So mo ni imhang nam kalaban diri kaning pag winter tugnaw. So walay ice diri pero sukig hangin may gapabugnaw. Tapos ang sunod na pud ani pag pa-spring na naa na pud nagkapunsyo pollen allergy. So wala man ko ana pero last year murag gitablan ki ang kuan na ng pollen allergy si tubod imong ilong magduha imong mata mo na pollen allergy tungod na anang mga pollen nga gikan sa mga kahoy kidaghang kay kahoy direk para sana yun anabaw mga sugi mo na nagakos na dili ni makita sa mata ba mo nang pirmi sila magamas dire mo na ginatawag og kapunsyo or pollen allergy. Pag summer pod perti pong inita dire. Bagay di naman ko mahadlok og init kay wa na may mo itom sa kuha. Itom naman tadaan. Eh ato pag abot na mo dire May man minaabot ato na guya atugnaw pa oy. Karon February pa biya mo na itigtugnaw gid dire January, February, December kana tingtugnaw gina dire. So mo ron na ikuan nimo dire. Imuhang adjust unon sa imong lawas.